What's up, Ketchup? This is Kuya Renz. Arame! And welcome back to my channel. Yay! So guys, hello, good morning. Chama, buntag day. So, karon for this morning kay kuan mi naka-realize mi guys nga gutom ka so mi kuan nakahuna na mi guys nga magkuan na mig saging, magputod og saging. Bawas sa saging ana nilapita guys. Ay ra mi huwat guys kay di man kami tag-iya si Vilma raman. So si Vilma guys, parents ni Arame. So magputod mi sing harapit nang. So tara guys. Putod nang manang. Nanangid lagi ka nang? Patay, wala nanghid. Anak dapat sabay niya. Dara. Bira. Alam niyo arang nga po mama. Kapag bira. Asa man? Dara guys, ako na namo. So, ako lagi yung camera, bro. Anak-anak lagi. Dara guys. Ang paniud to. Oh, amo ning paniud to karong adlaw kay wala bugas man bibitibad kan iya baboy. Kasi mo din Anak din baboy. nagbugas. Kasi mo dito nagbugas kay wala to. Ila man siya guys basta bugtok or di kay og bugtok guys kani si Jana ay itom-itom dawa man. So pasabot di siya bugtok. Gagmay pod kaadyo liwat pud sa nagputod na. Gagmay mo sini kaadyo guys. Kailangan may daka bugat-bugat guys kay. Grabe biyanihan sila guys oh. Ilang pa maagi guys usa pagputod ag saging. Wala man kunog kahoy kay dugay putod. Na kumbati jud nay kana. Kana biyanihan halo tuwa na. Tumba na. Bawo tinawara gunin jud guys. Grabe no. Ba mo uwan ba ni or mo init kay grabe na puy dag-om daghan kaadyo na. May mga dag-om. Bag mo uwan ba ni or mo init perting inita dire guys. Let's mo adapit bawo enjoy pod. Kuan ba alimuot pa guys or perting inita jud pod basin mo uwan ni taod-taod kina puy dag-om ko daghan kaadyo na. Nagikuan ha? Tata na. Ikaw na. Wala ka na magdaan. Sumadjud ni sila guys. Uy, maunis jay. Among pinod to karon guys kay may bugas. So, gising-gising ang kauban ka. Manood to na kuno guys, safety na ko nagbugas. Grabe. Bye-bye na to. Tana guys, tatawid amon ni lutuon niya. Ada ramo pa silingan guys kay og di mo sa silingan guys kay. Di maluto. Pagmay kahoy. At karabos silingan manood to guys kay imagine ang silingan guys sa safety. Safety po guys. Puli-puli mi guys kay maajo na puli-puli ta guys kay atong mga force di ma-arkansi man ang siya na po ni kargas karang saging nga niwang-niwang. So ato lang nang tawo lutuan guys sa silingan guys kay ug ari kusbay guys safety na agbugas man sa ko silingan ano dong agon garo safety na agbugas. So kita-kita sa taon sa So tiara guys kay kuan nang manambil madi ta mapalabig tingo guys kay nadyo natug ay maka-disturb ta man ang atong boses atong hinahinayon na subod na ta di klarong na mo hindi na lamang karo makita niya Pukit mo ya. so yan ni guys ingat mas ag nakalami sa bukid guys bisan why ko anay makuot mga lagot mon para sa saging di ba. So kung taon guys mag-istorya ta mag-debate ta magdebate ta ninyo asa mo papilion mo sa city ba or sa bukid ng pujo. So see you lang man unja sa tong debate. So magkaon sa may saging. So maon ta saging guys. Hilaw-hilaw pa gini.
Ay luto na di ay. Luto naman din sa pangitan bukan ay. Ang man di ay. Dara ay suka rin suka. Suka ag paris ug kanang di mangunhang. Lagi hang. Matuan lang suka dahil uot ang sulkon. Oo, day. Oh, uot yan. Di pud hang kadyo pero dili ka ra mangud puning na ay silik kay di uy oh almoranas ag sili nya na poy tambal. Isa. Tambal. Wala. Tambal ni kuan ay ogs. Oo, sa dara. Ang kapayas di ay pang ogs. Ay ya natay bisita mo ari. Hello guys. So atom jud nakita kay na guys nga karabing kaon jud na muskuan kanang saging kay lami man pud ning saging guys ug parisan og ginamos ug kuha mo ginamos guys pwede ra pud ni parisan og suka ug butang sili or uyap unsa ujap bariha or mga inunan nga lami ka jud pud ni paris ning saging pero kara guys dako diri kon guys wait sa kay murag udton tutok mo delikado pud ro kay tamag kuan kita na mga di maajuhon diri so naari ko sa karon guys kasi na ako sa likod sa bahay unang bahay guys kana unang bahay diha dyan kaya na ako sa kawajan kay murag landong pud guys pa init pud lami pud tan-awon diri ag view dis kang Alicia Bohol so lami pud diri hangin una ayon ako mag-vlog for ayon ako mag-vlog di ari ta mo istorya so naada kay pangutanan ninyo mo so Diyos pili lamang pud mo Diyos pili lamang pud mo og asa mo pangutana asa mo sa bukid or sa city nga magpujo asa mo magpujo sa bukid or sa city so ang ikuan guys ang explain ara po na yung opinion guys ha bisag sukuon sa mo ag lang guys is kung ari ko sa bukid nindot ka adyo kay ay kung wa kay makaon kung wa kay kwarta na ay mga lagot mon kung magtanom pug ka kung na po kay tinanom ug wa kay tinanom pas mo jud pug ka mana og ari kas bukid guys kung kugihan lang jud ka magtanom-tanom naa kay mga lagot mo like kuan like kamote, mani, mais, bulanghoy, sa pa diha saging, mga na mga lagot mo kanang mga kuot-kuot sa mga bugan-bugan. Unya kung ari ta sa kuan guys sa city, nindot pod ka adto mo kay kung naa kay kwarta, makasuri-suri kas mga mall of Asia, mag aircon ka, labi ka adto na kwarta bigwak kay kwarta. Wa kay mahimo sa city nga naman ka dito sa city nga naman ka dito ay kid-kid ko kay kwarta manang ako'y papilion guys sa ang pangutana nga asa ko magpujo sa bukid o sa city ari ko sa bukid guys bahala bitaw kuan init kung ari sa bukid guys makit-an masinbutanan kasi lamig hangin di ba way problema kahoy na ay nana kag trabaho pero mag-base sa trabaho guys mas naapoy trabaho sa bukid pero di pud kaadyo kadako gidi para sa city ba nga daghang opportunity nga masudlag trabaho sa city pero ari sa bukid gamay ra opportunity kay like mga tindera mga ara mo dali mga driver mga gamay nga mga office na di kanang kuan ba di kanang nail mag limited ra ba ag sa bukid nga mga trabaho pero ato sa city daghan kaadyo option daghang mga opportunity nga mapilian nimo pero kung akay papilian guys ari ko sa bukid kay mabuhi naman sa bukid guys ari bukid kay ano lamig hangin jag nampoy humay may problema basta na kay basak ni humay diha tanong mo nagkaan basta na kay tanom na kay anihon sunod po mo nang kung kugihan ka diri sa bukid magpujo guys naa jud kay makot-kot si mamitok-bitok kung di ka kugihan sa bukid o kung mag-inarte ka sa bukid wa tay mahimo sa bukid kung mag-inarte ka kay ay bentaha po guys o kuan kung ipanganak ni dato kay wa na jud ka magduguning kudra ka nga na pero kita kay panganak og pobre man maning kakay na katong so magit na ang pilion is ari jugos bukid guys kung kamo papilion asa mo sa bukid or sa city magpujo so comment lang po nas below ana sa comment section so before ta mag-end guys nagpasalamat tayo ko sa nina maghatag dire guys sa kuan family ni kuan nakalimot ko guys karang kalimutan naman tiguan ako sa kalimutan naman ko nakalimot naman ko basta ang silingan guys yan na i-mention daghan
isa ka sako guys ipapili mi so nakapili pa ko nga ni guys meron naka-realize ko lami so usod sa ina mga gisuot karon adlaw na gisuot so daghang salamat din namancha naman ko guys na nakasaging ganina paring kakay namancha so salamat din jud ha te kuya God bless jud magkasanina so mora mo sugar mao sa do ang istorya karon guys kay para pag i-share ni jud unsay kinabuhi aris bukid ko ari jud mos bukid. So daghang salamat di ay sa mga nag-support sa nag-watch sa ang YouTube channel. God bless ninyo ja. I hope magpadayon mo sa akong YouTube channel niya amping-amping taknanay guys kay murag ning taas-taas na pwede katong mga kuan cases sa Pilipinas sa atong Bohol karon murag ni kuan ni arko na ba ni engkit ko na taas-taas na manong amping ta magmas lang mata kanunay jog na ato ta sa ospital or sa unsa pa diha mga mall mag face shield lang ang pud ta unja maglihay lang mo sa mga tao nga nagtapok-tapok kay base nun in case of emerge so maraming to guys daghang salamat ug shout out sa nanong watch karon sa vlog today so God bless og maraming sa to guys og maadyong udto ninyo balik tanan so kita-kits lang pud sa next vlog na ho so bye bye see you for the next vlog guys bye bye amping mo see you